Perpetual Novena sa Mahal na Birhen Medalya Milagrusa, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Umari ka o Espiritu Santo upuna sa kasing-kasing nga nagatuo kanimo ug mikaylap diha kanila sa kainit sa imong gugma. Ipadala ang imong Espiritu aron sila mosanay ug mibag-o nimo ang panagway sa kalibutan. Magampo kita o Ginoo, magatudlo sa mga kasing-kasing sa katawhan, pinaagi sa Espiritu Santo, tabangin kami pinaagi sa maong Espiritu, mao mahimong malaumon o kanunay mahimayaon sa iyang kaluoy, pinaagi kang Hesukristo ang atong Ginoo. Amen. Maria nga gipanamkon nga walay sala, igampo nga mo kami nga midangop kanimo. O Maria gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga midangop kanimo. O Maria nga gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga midangop kanimo. Ginoong Hesukristo, nga misad pagbayaw sa pinaagi sa daghang mga milagro, sama sa Mahal na Birhen Maria, putli, sukad sa iyang gutlo, sa pagpanamkon kaniya, tabangi tanan nangamuyo sa panabang ni Maria, dinhi sa kalibutan. Nga unta, madimdim nila didto sa langit, ang kalipay nga walay katapusan, uban kanimo ug uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, nagatunhay nagamando Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. O Ginoong Hesukristo, nga imong pag-atiman sa dakong buluhaton, nagapili sa mga gagmay sa mga butang sa kalibutan, aron wala nagkalaw-ay nga nagpakita sa imong atubangan sa mga ug ang alang sa labaw ka maayo ug makalapon nga pagtuo sa Immaculada Concepcion sa imong inahan. Nagbuot ka nga ang Medalya Milagrusa ipakita kang Santa Catilina Laburi. Nangamuyo kami kanimo sa dakong pagpaubos, nakahimo unta kami sa kami paghimaya nining misteryo pinaagi sa pulong ug sa buhat. Amen. Memorari, hinumdumi nga labing maluluyon Birhen Maria, nga sukad na wala pagayod igdungog, nga kinsa katong midangop kanimo, nangamuyo sa imong panabang, kung naghangyo sa imong pagbulig, sa wala makadawat sa imong kaluoy, tinukmod niining pagsalig, aniya kami o birhen sa mga birhen, among inahan, miduol kami kanimo nagaluhod sa imong atubangan, nga makasala og hilsulon o inahan sa magbubuhat, ayaw intawon isalikwa ang among pagpangaliya, sa imong kaluoy, pamatiya og tagdain taon kami. Amen. O Immaculada Birhen Maria, inahan sa atong Ginoo, nga si Jesus ug inahan usab nimo ay namo, inaghat sa mainit nga pagtuo sa imo makagagahom nga walay pagpakyas nga hinabang, nga gipakita na sa makadaghang pinaagi sa Medalya Milagrusa, kami imo may gugmaon nga masaligon nga anak, nangamuyo unta nga ihatag kanamo sa ang mga grasya ug kaluoy nga gipangayo sulod ni ining nobena, kun ugalin makaayo kini sa among mga kalag nga walay kamatayon, ug ingon man sa mga kalag nga walay kamatayon, ug ingon man sa mga kalag nga among giapil sa among pag-ampo. Iampo sab sa mga kalag ni Hilerma, Baudilio, Susima, Norberto, Sigundino, Juanito, Camilo, Adelaida, Fortunato, Delfina, Evangeline, Alex, Ray, Jerry. Yan po sa mga kalag ni Medilia, yan ug ni Karil, nga mihalin na niining kalibutan. Nasayad ikaw o Maria sa makadaghan sa
among mga kalag maoy nagsantuaryo sa imong anak nga supak kaayo sa mangilad nga buhat. Busa kami tabangi aron bation namo ang dakong kapungot batok sa among pagpakasala o kalinis sa kasing-kasing nga makaduol kanamo sa Ginoo aron ang tanan namong mga hunahuna ug pulong sa mga buhat musangpot labaw pang dako sa iyang himaya. Pinaagi usab kami nga maangkon namo ang diwa sa pag-ampo sa pagsakripisyo aron mabawi namo ang pinaagi sa penitensya sa tanang nawala kanamo gumikan sa sala ug aron maabot namo ang mahimayaong Pinoy-anan diin ikaw maong reyna sa mga angheles ug sa katawhan. Amen. Akto sa kongregasyon alang sa Birhen Medalya Milagrosa o Birhen nga inahan sa Ginoo. Maria Immaculada, kanimo ang among ihalad sa konsagrar ang among kaugalingon ubos sa titulo sa atong Birhen sa Medalya Milagrosa nga unta kining medalya maong timailhan sa among pagmahal alang sa tagsa-tagsa kanamo ug sa kanunay makapahinumdom kanamo sa among katungdanan alang kanamo nga unta samtang among kining isulob ang imong kaming panalipdan ug sa kanunay maangkon namo ang grasya sa imong anak ug labing makagagahom nga Birhen inahan sa atong manunubos. Ipaduol kami kanamo sa tanang gutlo sa among kinabuhi. Tabangi kami sa imong mga anak aron maangkon namo ang grasya sa malipayon nga kamatayon aron uban kanimo madimdim namo ang himaya sa langit na walay katapusan. Amen. Maria, gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami. O Maria, gipanamkon nga walay sala, iampo mo kami. Maria, gipanamkon nga walay sala. Amen. Ay kaloy. Midangop kanimo. Amen. Maayong gabi kanimo, Mama Mary. Salamat sa among mga sa among panalangin. Ihalad ko kanamo ang among espiritu. Hatagan kami og maayong espiritu nga ni sa among kasing-kasing mawala sa akong mga paghandom niining mga akong mga kasalanan. Hinaut unta. Salamat kaayo Mama Mary, gihatagan nimo alang sa akong pagbuot nga ingani akong paghatag sa akong sa maayong kinabuhi. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi, Mama Mary.